ang nagtrabaho sa kay nalupig, perting di malasa sila. Matod pa nga, si Bato kagapon, nagkasamad-sama din taon, kay matod pa niya, kano pasod ng NBI? Kaning kamot ang NBI nga dakpon, kay Senador Bato de la Rosa, human sa anong kabuhan nga pagtago-tago niya ilaw Bato. Tago ilaw Bato siya. Kanang uban di man mo tago ilaw Bato, kada ito ba ilaw Jota? Bato kay likod kayo. Naon sa naman ni Mel. Uy, napaw na. Mao na. Alegriha kagapon. Human, pag kung wa mo itong Bato, di ka mawatos dito sa uto. Basta paitan Tito Soto, pila na kabuan. Karong sukat itong 2025, katulo na mag-ilis ng Senate President, gikan si Escudero, nga itong Tito Soto, kaghapon, pagtunghang Bato, Alan Pitiki, Cayetano. Looya, mo na resulta nyo. Aligre kayo na gahapon. Mo na nga, ang kaaligre nila, nagtanaw lang ta, pero naay usang nasakitan. Pero ang Justice Committee dito sa plenary, kagahapon, por bina, limalasas mga naningkamot in taon Mayo. Anong sakit sa nilang paningkamot kay 257 ang libutar pabor sa no. Ang yes vote to impeach Vice President Sara, din ang nag-preside ay unta yun. Senior Deputy Speaker pa ang super banggiitang tambalosos Martin Romualdez. Mao di ay nibalik yun siya as presiding officer kay Senior Deputy Speaker man siya aron at niya itong mga kongresistang butar og no kontra niya. Kay kontra man niya ang no kay pabor mag-isang si Sara ma-impeach. Ingong 257 ang nipabor nini nga ma-impeach yun si Sara. Samtang doon ay 25 nini ang gingong no. Tulo ni ini sa mga sugbuanong district representative. Tulo ha, ka mga district representative ang nibotar no. Una si Karen Hope Garcia, may paglaong Chris Karen. Kay Hope siya. Ikaduha, Cute Delmar. Ikatulo, San Simura. Kaning duha mga bago sa Kongreso. Si Karen, yes, bago ni. Duha ni ka mga bago sa Kongreso. O niya ang usa mo exit na si Cute Delmar. Ang ika-upat, party list din na pero taga Sugbo. Si Congresswoman Girlie Veloson, ni botar og no. Ang ubang mga kongresista taga Cebu, amang kuno sila. Hilong kayo kay mato pa. Hindi namin botar. Ang siahong nga, ang pagpagaw man to. Nagababotar ba mo no? Pero consider nga yes na yun siahong. Pero mato pas mga tigpaniin, ang inutil kayo. Karong mga panahon na ang mga tagasakop sa Justice Committee nga perti ginalang paningkamot pag-ilis og leadership sa Senado ay murag lahugno sila itaw. Matod pas nila nga ang kaning politika wither lang. Naloko na. Looyas mga pwede looya ba? Pag-abot ni Bato nag-ilis ang liderato sa Senado, si Soto na tangtang, si Cayetano ni Puli. Di pabor lang ha. Ako na isumpay lang ang Puli kay murag mauli na kaingon. Ang ipabor sa mga pag ganili matangtang si Soto ha. Katong 13 man ang ni vote og yes para Pitiki Cayetano nga mahimong Senate President. Pero ang pabor ni Tito Soto katong baki senators Bam og Kiko, Tuplok Brothers. Nahan sila Tito Soto. Seven Gatchalian, Risa Ontiveros. Isa pa matay usa. Loya Tito Soto ay mura na. O ba? Naway lami, Ping Lacson of course. Loya mura na naway lami ug kalis Tito Soto patan di balasa ni Monyor. Kadiyot ra sa kay ka pare. Ang ipulihan mo sa Escudero sa makadiyot ngay gayon, ikaw po gipulihan kadiyot sa gayon. Ini ang ngayon na saan kung doon na himuong nga impeachment hearing dito sa Senado as impeachment court, ang ngayon yun ibutang ni abogado kay Tito Soto. Dito man sa Bulagara. Dapat din ang katong numero 1 bungol sa Senado nga si Lito Lapid pabor ni Tito Soto. Mo ni looy nga
kahimtang nila kay murag ang ilang kapildihan ang ilang kapildihan kadaugan sa mga lumalaban ni Bato. Okay kayo ha, okay kayo. Malasa pero pag sor gini Bato perting sukuha gini kay Bato pa. Katong absent ko sige mo pangita na kung asa nako. Karon nga niya ko di ko ninyo pasudlon nganong gibabagan man ko ninyo pati iso nga Bato. Bato pang senador Bato nilaro sa ko napatas gawas gidukdok na mag Bato. Okay. Pero ang pangutana nganong didto man si Senador Antonio Trillanes de Port. Ato senador nagwarawara atong warrant of arrest gikan ay sa International Criminal Court kag gi-issue ni ato pang buwan sa Nobyembre. Matod pang Trillanes di ako kuyog ko sa NBI pero i-question sa kinabag-ang duot sa katawan. Nganong ano sa man ka nahimong sakop sa ICC o ano sa apo ka nahimong opisyal sa gobyerno o ano sa apo ka nahimong sakop sa PCTC kining Philippine Center for Transnational Crime. Mao hinungdan nga ang mga tao ni question niya kay siya may nagwarawara ito kuyog ang taga-NBI nga mo inibugtaw ni Senador Bato de la Rosa kagahapon dito Senado. Unang higayon na binugtaway ng Senador pag yun ang ibugtaw. Giingon nga kadto di ay nga mao pagsud sa NBI doon na di ito pagtugot ni Senador karon Senador na lang yung ordinaryo Tito Soto. Tinungdan nga ang Office of the Sergeant at Arms usa kanang hipi nila nga si General Samonte wag tang na yun automatic wag tang na yun ang hipi sa Office of the Sergeant at Arms kasi Edgardo Samonte automatic tang kay gipasod niya taga NBI pero ang gitudlo lihangyo si Senador Bato de la Rosa nga ang ipuli isip hipi sa Office of the Senate Sergeant at Arms si retired Major General Mau Aplasca. Kung saan na siyang Mau Sidong? Mau man po? Mau. Tang noon. Mau na kaingon. Tito Soto mo nagpanglingon sa lamian ng Senate President ng tatay. Tindi malasa ka. Huwag tang na noon. Samtang ang di apag yun tungod ato dunay usa ka buok sakop sa Senate Sergeant at Arms nga gikulata. Sus luuyan ako tanaw na ko gapon luuy agabi luuy ay. Sige taw singkit. May pamilya rin ako ni sa Murag inana ba murag katong kang Coleng Rosel bitong ay luuy ay kulata trabaho raman to. Kulata sa mga sakop sa NBI pero nagkasabot kagabi atol sa kita sa bagong Senate President nga si Alan Peter Cayetano og ni NBI Director Melvin Matibag nga iyabag hiulagway nga iyabag diin nanungha ang libuan ka mga supporters si Senador Bato de la Rosa og ni kanhi Presidente Digong Duterte apel na sara ato may labot pulong ang sabtos pulong niingon nga nagkasabot sila nga wa na investigasyon nga himuon parte atong pagpangulata sa taga NBI sa mga sakop sa Senate Sergeant at Arms pero kinahanglan nga si Bato under sa custody sa Senado nga wa na makapanghilabot og dakop-dakop tungod kay naaras Bato nasupalpal in taon ang mura manig nakakaog butiting bitokon gyud si John Vic Rimulya kay kagapon ilang siksik ito ilang adto tanang mga Pinoy anang Bato dito sa Davao Pinoy ana ni Bato dito sa Manila o ang opisina dito sa Senado giadto gyud sa mga sakop sa CIDG base sa sugo ni kini nakakaog butiting bitoko isaway pong maayo burog na uwaw ginitaw ang secretary sa Interior and Local Government kasi John Vic Rimulya kay matupad sa pagkakita ni mong narabang ka sa microphone ng katubang sige lang press con ba? Unsa kay ang dinhi sugbo balikan sa nato kay ang naningkamo trabay taon nga mo reside ang banggiitang Tambaloso sa si Martin Romualdez atol sa votation gapon dito sa plenaryo. Ang dinisog mo ang libutar og no sa nga ma-impeach ang Vice Presidente. Silang ako malikon silang 4th District Congressman San Simora, 3rd District Congresswoman Karen Hope Garcia. Hope kini siya da. Unya ang ikatulo sa district district kay Partilis man usa. Ang ikatulo si
last termer Congresswoman Cute Del Mar sa Cebu City North District. Samtang ang ikaapat nga nibutar og no si malasakit party list Congresswoman Girlie Veloso kanang magsigig pang hatag og hinabang ba labi nag-kondalir kaning tawgon si Congresswoman Girlie Veloso kay automatic kini mo tabang dayon ha. O niya dito sa Bohol ang nagno petinaganang naibong ang kongresista tercero distrito nga si Alexi Tutor iyang gi-explicar base sa nakita na ko sa iyang page kagabi iyang gi-explicar kato sa katawhan nga human kuno niya og konsulta sa katawhan sa tercero distrito apel ang pamilya nilang Ramel Madera ayan niingon siya nga pas grabe yung kuno ang pabor nga mubotar sa no kay iyang konsensya na minaw sa katawhan. Ang laing kongresista sa 2nd District sa Bohol, si Kongresista Banban Umintano, asawa ni Governor Aristio Umintano. Mao ba? Ang iyang konsensya kuno ay mandok yun nga no ang iyang butaran. Siya mo kapikas ni Governor Aristio Umintano. Samtang ang 1st District Congressman dito Bohol nga si bago ni first termer nga si Kongresista Baba Yap. Takom ang iyang baba pero yes ko na siya. Naloko na. Takom yung baba pero yes gipasangin na ning Land Grabber ang maong pamilyang Yap sa mga taga-Tagbilaran City o kasilingan ng lungsod nga sakop sa unang distrito matingigan. Pero si Diok Prasco wa man kusga ang iyang yes vote. Wa kusga si Patsi Pizza ba kanang asawang Calderon. Wa pod kusga pero yes kuno siya. Mao ba? Yes ka ma'am, yes ka. Mao ba? Muno gani ka pates Peter Calderon sundon gid taga mga investigador kay mo nakapaldor mo apelas idang. Yan nga ninyo. Mura rin ka ng mga bitoko ng mga kongresista away busganan. Samtang ang International Criminal Court ni konfirmar gid ay gabi nila ko na kitaan sa warrant of arrest nga ilang gi-issue ni adto pang Nobyembre 6 dinhi. Mao rin ta pagka Nobyembre 11, 2025 si Senador Bato de la Rosa ni Izquierda na kay nakahibaw ng tingali si Senador Bato nga naagid siya warrant of arrest nga gi-issue gikan sa International Criminal Court. Now, matod pa nga gi-issue ni with confidentiality under seal sa pre-trial chamber ni ato pang niaging tuig mo rin Bato de la Rosa. Pangutan ang ano na may kopya Australianes. Mo ni pangutan na. Kamay na pangutan na nagtangag kung ganti dugay naman ni Pawa. Di appeal po dito. Sus di itong habitaw ang numero 1 kanang dirty kay naong. Kinabi si Mike Defensor pagka dirty naong matay og Presidente Sara. Kini mo numero 1 kagaw sa iyang administrasyon. Mike Defensor. Iti pagkadirtihan ito hanap pragaba lang in taon. Mao ba? Samtang kagabi alas 9:50 na. Nagkaroon ng kandaw na ko na nabasa. Sa Rappler nga alas 9:50 na kay doon naman to lockdown, gi-lockdown man tong Senado kagabi alas 9:50 na gibuhi ang tanang mga sakinan. Kay gi-lockdown to ko na itong kunatahay dito unya inisugay maayo pero si gibuhi na sa dihang ni kalma na ang tension dito sa Senate grounds. Human ningon si Peter Cayetano ang bagong Senate President nga nakasabot sa Melvin Patibag nga katong nakulatahan gidaan naman sa clinic ay na lang itong imbestiga ay na lang po ginaptes Bato kaya doon na may resolution nga under protective custody ang senador nga giingong dunay warrant of arrest. Di na lang kay labot kinahanglan iagi yun. Mao ba? Og local court ang giingong mga giingong warrant kaso ni Senador Bato usa kung doon na may ligong taralon sa dinhi sa hukmanan sa Pilipinas. Mo na kanindot ra arenas Bato. Pero nakalimta na to kamay, murag nindot nga balita ni nindot ni para sa mga Pilipino. Arang-arang gamay kay ang karong buntag alas 6 ang krono ni os-os og tag 9 pesos og 57 centavos. Matag litro ha. Ang kerosene ni os-os pod og 13 pesos og 30 centavos. Murag okay na.
Kanang kerosene, okay na lang. Mao ba? Okay mo gamit ani. Samtang ang gasolina ni saka og 47 centavos. Arang-arang gamay. Kay 47 centavos ha. O di pa arang-arang balita. Ako na i-congratulate. Amigo na yung Boss Glenn. Si Attorney Lorenzo de la Serna. Attorney Lorenzo, congratulations. Ipaibaw kagabi sa Bureau of Customs. At kana si Ariel Nepomuceno. Ang kolektor nga ang Port of Iloilo lagpas di ay sa ilahang kuan oy kanabang si tawag na kanabang collection target matingil ngig ako believe na ko kay kaning sukan nga to dito sa Attorney Lawrence de la Serna ang ambugang abogado Mao ba? saluduhan na ko ning akong amigo ni Lawrence, keep up the good work unya ay kay pabantang lang itsura kay maibga niya ka labaw pa ang dinis mo. Gipahibaw po kagabi, kagapon actually, nga lagpas po sila sa collection target ko no, ba't nako kuno kay nakolekta ang Bureau of Customs mo. Hopefully, wa na smuggling nga maglusot. Gikan sa laing-laing mga nasod nga ipas lusot yan sa puerto sa Sugbo, karon nga gingong, perting giga na sa kuwan Bureau of Customs mo, tungod po ni Attorney Lorenzo de la Serna. Morning na. Congratulations, Iloilo, Port of Iloilo o ang Port of Cebu sa exceed ko na sa ilang collection target. Congrats ninyo tanan. Pinaagyan is ambungan akong higalang si Attorney Lawrence de la Serna.